atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, salamat sa gasa nga mahimong magtutudlo. Gisalig nimo kanako ang mga bata, mga hunahuna o kasing-kasing nga puno sa paglaom og potensyal. Dako kini nga dungog og responsibilidad. Ginoo, hatagi ako og kaalam sa pagtudlo o pagiya sa mga bata. Ug tabangi ako nga magdasig kanila nga mutubo sa kaayo. Kung kapuyon ug maluya na ako, pahinumdumi ako nga importante kini nga misyon. Liguna ako sa pagtudlo nga matinud-anon, sa pagpanguna nga may integridad, ug sa paghigugma nga walay sukod. Ginoo, himua nga ang akong pagtudlo mapuno sa kahulugan, ug ang among classroom mapuno sa imong presensya. Salamat sa pagtawag kanako sa paghulma sa mga kabataan. Hinaot nga akong buhaton kini uban sa kalipay ug kalinaw. Amen.